Hello, good evening. So, akong i-share mga isuan na kita bisag unsa pa na ang atong mga ginikanan para nato kung sayop man sila o dili, basta kay i-respect gid nato atong mga ginikanan. So ang nabutang sa Biblia is dili lang para sa mga children. Kita pod gana ata yung mga ginikanan, kinahanglan natong respetuhon atong mga ginikanan bisan kinsa pa na sila. Walay gisugo di sa Biblia kita pwedeng musukol sa mga ginikanan, kung dili atong respetuhon ug ang gugma atong ihatag sa atong mga ginikanan. Kay kung kita mo respeto sa mga ginikanan, naa ang panalangin. Pag kita dili mo respect sa mga ginikanan, wala kitay panalangin. Kung naaman ang kalisod na atanan sa mga tao nga wala mo respeto sa ginikanan, wala mo tahod sa ginikanan. So maunang naa nga ang giingon diri nga kita nga motahod sa atong mga ginikanan, saad sa Dios nga motaas ang atong kinabuhi samtang kita nagpuyo pa dinhi sa kalibutan. Busa nga bisan atong mga anak atong tudloan ana o mismo sa kita nga mga tigulang sa atong mga mama o papa, ato yung respetuhon ang atong mama o papa. So atong mabasa dito sa Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. So atong basahon mga igsoon. 1 to 3. Children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and mother is the first commandment that has a promise added, so that all may go well with you and you may live a long life in time here in the land. So mao kana mga igsoon. So ang pahinumdum alang kanato nga ato gyud respetuhon ang atong mama o papa. So kita pod nga maginikanan, kay ginikanan naman ta karon, isip pod ta mga ginikanan nga dili pod nato pasukon ang atong mga anak. So kung unsay sa atong mga anak ato sang pangutan-on kung dautan o maayo ang iyang gibuhat ba. So kung supak sa Dios ang iyang gibuhat, ato lang siyang tambagad. So mao na atong mabuhat di sad ta kay nagparespeto, kay giingon diri nga respetuhon og kita pod nga maginikanan, dili pod nato respect atong anak. So ato kung pangutanon una, so kung makadaot na niya, ato lang siyang tambagan. So all glory to God. So asa nato mabasa dito padayon sa Ephesians chapter 6 verse 4. So mao kani mga igsoon. Ang giingon diri, parents, do not treat your children in such a way as to make them angry. Instead, raise them with Christian discipline and instruction. So mao kana atong buhaton alang sa atong mga anak. All glory to God. Thank you, Jesus.